Uy. Baga, pating na! Asa naman ang... Do! Payas! Giubo ba tigilid? Kalami. Ang manok! Pangag, balik, pangag. Pangag lagi? Uyan mo. Kung ako minus mo ni mo. Ayo. Aji bene. Koko Martin. Oi. Nah. Mana? Luya lagi no. What happened to you, my friend? Lalu hindi ka maklaro deh, my friend. Presong kulur ka na yung si. Background ba? Nah, kita maglangay. Pastor na. Kayo, sige paabot diri. Sige lang, tagsara mo na. Mansam di ka deh. Bando. Saya na my friend. Labad mo ko. Tambal na martilyo rin. Dok-dok oh. GRG! Hoy, GR! Alam mo nga ano? Ang tulong-tulong, ligid-ligid. Lah, abdig ko eh. Jericho Rosales! Tala! Gwapo eh. Gwapo kayo. Tapan mo mo dyan, friend. Choco na gatas, my friend. Day! Palma ko kao. Hey guys, may adlaw. Another day, another life, another blessing na po sa itong tanan. So karon kay, manghamig ng ka, no? Magpudtrip na hamig ng ka. Ito, magkadi mo ka matingog. Sabay mo. Ako sad naglabas ra ko. Dugay ko kasag karon no kay. Nagduha-duha ko og mag-video ba ko, mag-vlog ba ko kay. Napangag na jud ko guys. Napangag na jud ko. Ang tayo na bali na jud ang ipon guys. Pero di pa kay klaro basta di lang ako tarong og istorya. Ano istorya ana? My friend, ada bali jud guys. Bali na jud ang ipon guys. Ay, nanglan na jud tag pustiso no. May datag paagi mga kwarta ta. Go pustiso jud ko. Kay lain jud kita na ni. Di ko tanaw sa gugaling no. Storya lang ko sige lang binani do. Di ko tanaw. Wow, ko sa gugaling. So, ako lang si cameraman na mo ron guys kay kuan lagi. Pangag jud ko jud lain jud kita na jud. Wala man, ay mela og sili la. Kumusta man imong kuan? Burit wara mo hang. Okay na po. Kapahangad gapon sa... Ang hangad sa labangan. Ikaw my friend, wa mo labad imong burit? Wala man akong burit. Wara day. Tung nangka ang nakita nito pag naging adlaw kay. Pag nakaon nagkuha sa mo Karon ngayon sa G-boy na ko ni nangka dito ay. Unahan lay up to. Nanaa mi dito basig naa. Ug wala do, unsa may option na ron do? Ug wala nangka. Ha? Ubod saging. Ubos saging mo tag baboy na day. Sardinas. Pwede. Nani na may no? Magstorya ko nani ra ba? Hindi maklaro kung nang ba, di maklaro kung ngipon po. Wala eh. Tapos na dito. Hindi kana. Go. Okay, wa gid bunga gid guys. Guhom ta? Kuan ba kanang Sa. kuan kawayan ba? Dabong? Dubong ba? Kamu akong magdabong do. Di ko. Ikaw. Matay dason dang mo. Mapot. Bakit ta? Guhom. May pamagkuan ang sili tunuan. Pwede ra. Kaon ka mo. Mamay nang kaon eh. Problema mo kaon mo pod. Kung problema gid no. Karon no. Akong ngipin gid do. Ipit jud akong ngipin jud. Minghoy guys, wagi mi kita nangka guys. Ay nangka ito nya. Waman kanang giputos sa tagiya ba no nya. Di na pwede kuan, giputos na gani. Di ka na pasabot na giputos, di na siya pwede kuan. Among nahunahunaan karon. Ngita naglain kapayas. Do. Kapayas lang, papaya lang kay para paputi ba, pa pure skin. Nindot sa kutis ba no? Murag og si Luffy ano do. Ang akong one piece dili lang one piece naman. Ang literal nga one piece gid akong ngipon ba usan lang tubangan one piece. Inday. Ina taga may motor inday. Yo. May kapayas ni. Sige te, salamat. Kita ni kong break from. Labali mo lang helmet tagam saka. Bato sa yuli. Yawo. Pwede mo apply si Biko eh. Training si Biko ah. Lolo. Ay, let's go my friend. Ay. Okay na. Salamat. Gaw. Wanay tao gani. Te, salamat eh. Sige pangay salamat. Di tayo tigaan sunod. Sige pangay salamat. Ayo. Na dalil. Dalil ala. Oy dalil. Wa gid siya. Ako ate pelangganan. Wa mo chili usa sa na hipusan na to maghapon wa. Wait. Ilan je? Ayaw igbaw ang kamera. Kita tong pangagana. Kana mo katawa. Atay gid.
Ah, sige lang. Pangagsara po. Pangagsa. Oh, pangagsara po. Pangagsara. Pangagsara po tayo mag-vlog. Pura-pura, Jericho Rosales lang. Gabi. Jericho. May dagang babae ni apilograpol ba para moyab niya ba? Siya may price. May usa ka nakadaog pa? Usapa ko nila ka daw. Ako pa lang nickname. Maliit to bagay. Nawa. Buhay no? Will Smith. Busy nag-ipon sa ko. Kabaw? Ngipon sa asawa, ngipon na. Ngipon sa baboy. Balik, pangag lagi. Uyan mo paminaw na. Guta naman ni guys. Tara, imayom nun. Pangag lagi, balik. Ika naman. Di ba mapulag ka usap? Balik ko naman yan. Uy! Oh. Iyo ka itong mabuwag ba? Ito ko gamit. Di giga, di nagiga. Mada. Di nagit, uwa nagit. Tuwa ko. Ano nagyari? Busan lo na ba? Sipe, sige kagyaw-yaw, di ka trabaho. Sige kagbalong ko, di ka trabaho no. Iya, di na siya tamarindo. Will Smith. Murag budha ang buang eh. Grabing masol oh. Nasa na ako? Sabi naman tayo, mapusto ka na. Wala may ilas day? Oo, nagigilibang. Ano na siya? Background music ba? Matik na, di na mag-edit pa. Yawa si mga do. Pataas ba? Murag prince price. Kuko Martin, tuno na. Mana ako na do? Sa dini. Ha? Ugasan no? Limpyo na ugasan. Kanina mo sayang kanina ay. Kapag gigiwa na yun. Hindi na ito ni balik. Ha? Oo. Yabo ko Martin. Kasong kamot ang tono. Nalaling ko na ako kagapon nun. Kumuta ko Martin. Kung ako minus mo ni mo. Ah. Ito Pepsi ba? Orasyon. Orasyon ay. Nawa si ulo. Balik kayo para tayo. Balik kayo para tayo. May tawag Ano, doon? apple di up? Ito, hindi abo. Dapo yung pagod eh. Ano ba? Nagi, sinanag doon? Sibuyas, ahos o Eh, daghan pa tayo. Sibuyas ahos o. ang bitsin. Tilang ahos. Tulo. No. Kumbati na kini Jay? Kana. Apa. Do ang lamas. Dara. Kana ko na. Karon na sa amin, nagklaro. Kinanaw sa amin. Ay, klaro kami. Terus magen liki yuta. Ang sili. Awahin tawagin ako nang deliver. Ako nang deliver, awahin abot. Nawahin abot, bugo. Ako nang deliver, awahin order. Advance ah. Uy, asa naman ang sibuyas dira og ahos eh? Puro ni sili. Do. Nakapayas. Giobo ba tig deliver? Giobo na. Hanga pa rin. Pwede na. Yang itu tuh. Guys, live pa dire ron sa barangay Dakit, Kabulihan. Na itulo ka buk bata dire, batanon patay. Ano sila, ambot giiligikan. Ato ko. Baga. Do, ang tono. Pate. Yabo. Yabo. Namay daghang baraw lagi. Ah, tuom ka ng barawa na. Ang manok. Binti na yun, basan ni. Do. Ay ko ano? Ibilin ba? Butang ni. Ah, ikaw bala, limpyo ka na. Limpyo yung gasang mo ni. Ah. Butang niya. Ayun. Uy, gimbuing uy. Laban na di mo sa kawan si Jericho Rosales. Ah. Lalo mo kadi ay. Lain lawas do. Lain lawas? Sige mo kang dadaan ang laing lawas. Kanang lawas di mo dadaan. Sige dadaan ang laing lawas. Lain ko lawas do. Di ka madado. Putenday. Lista pero godmother. Ay, yag-yag na. Amo mga kauban rin guys. Mga mahalon ka mga kauban guys. Mga artista ba? Coco Martin. Oy, Coco Martin ang kamulian.
Dakit. Will Smith. Nala ni buhok ni Leo Pao. Jericho Rosales. Heartthrob. Try, apol dia bay. Kantahin bebe. Kantahin tayo na. Kada gandat. Wala wait. Bubog bawa. Baga, pating na. Mura ko magluya eh. Thank you sa pagkaon Lord. Ilang kita kana do. Do imo manok do. Hang-hang gud. Lisura usap mo na yung ngipon hapit eh. Bigyan mo tong kadang uban ba? Lapot kago, lapot. Alam yung largo. Tudrik nga, gamay ragas to. Mintahan ka sa gapon. Ako nagyan daw. Good na niya. Ikaw i-perme mo na mo kano. Give up sa sili do. Di madagdi mabaw tubig. Pinakuan ba? Kin ba? Kanan yung sili? Nani ba? Ligunaw. Wala kaya? Kaya na ba? Sili. Sili mo na ako. Tanga na, taga may darab na ya. Resulta ng garab dia. Kagad, sarap ng kapayas. Ano? Tanang sudaan. Bisa ba unsan kasi sudaan. Basta dagsan mga on. Lamig yun siya. No? Sama. Samot na nani oh. Hanghang ba no? Ano do? Bati lagi. Kato. Idol kayo na eh. Murag ba? My friend. Hmm? Murag nato. Wasan ka na my friend. Wala mong pasmo na my friend. Dapat tingo ko. Sa amin si Wado. Mas mo lolo. Huwag musik ka tating. Ang angkas mo kay Bulo-ulo. Ayaw po. Mamaya ito ba no? Kurog gamot no? Mas mo lolo. Oh, gusto ito bubay ba? Nang, kurog gamot. Parang iba ito nga. Telepon trime luto ba? Sugbag ko. Gada kurog ba gamot. Kurog gamot pas mo ni lolo. Ang sekreto gina ni Hang. Pasang gikaon yun. Tiglang ilangay ka. Maabtan ka sa kanang hang nang gigayo. Diradag na yun. Lumba ba? Lumba ba? Kau yung sili. Kaya? Kau yung sili. Karon kapayas pa ni. Sunod buwan. Manok ni pare sa ni. Ba? Nagbuwag man sila. Katong una, manok man to. Karon payas na bod. Oh, kapayas na lang bod. Nagbuwag man, wa magdungan og lunod ba? Kumbinin pa na nila sila. Og magabunal sa ginsik. Sildoan ta si YouTube. Oh, YouTube ug Facebook. Sildoan ta si YouTube ba? Masulduan ta. Man ba te? Do. Pinis na do. Pare na kapayas da ka nang sa ni. Tara ba? Mo tara sa tarusan ko. Mga lami bitong tamis-tamis tang bilagaw ra di, bitong bilagaw ita. Pulong na hinog ba? Amo ka? What? Dinagdag baba. Bungo. Pirmi kita kita tulo. Last month. Last month something ba? Di last month. Tulo mi kabuk. Last man. Last month. Hang, sili man. Ang diya. Ayo no. Last bite na, last bite. Perintir ako. Kinamot ang sabaw eh. Alam mo, gina ito, oh, kanaingon nila kinamot ang sabaw, tara. Hindi pakita na gini ha. Gina ko. Gina ka? Champion di punta niyo. Baga, pating na. Ito yung nato nga timplado do, kumbate na gito. Oh. No? My friend, patong ka kanong sili, okay na to no? Mintin sa ta? Nato sa mintin sa nato no? Kamera, kung alingaggag, mamuro na paso ko lingag-ngag ha? So, Jay, okay ra ka Jay? Nakabungog. So, mo to siya guys. So, na kung mapabili mo sa pagsuporta no, hangyo lami. Please like, share and follow sa among Facebook page. Janoy TV no. So, hangtod sunod kayo, kita tayo nagbalik. Janoy TV, ano out. See you.